diring dapita guys. Kay porting daganan sagbot kay mga 1 week na ni nga wala nakasilig ani diring dapita o tanawa guys. Sabi nang murag bagyo atong kagahapon daw diri guys. Hangin daw tayo na ang puting daganan kini. Wala man mi dinhi kay dito mo sa Davao gahapon. So pagkaugma na ko nanilig o tanawa guys, pagkadagana na naman dahon sa talisay kay giputol na lang ko ni siya. Nanghago ra ba kay ni siya sa ligan kay dagko na po kay ning nanurot na sagot ina raskatira man unta ni siya pero kahit masigig ulan underhit na po guys hasol kay mupilit sa sagot kuan mga dahon-dahon isot ko sa ligan. Ano na tulo pang limpyo kada adlaw mo ni akong buhaton diri guys sa kuma sumana ko luto magkuan na ko ani hinahinay na ko panilhin pero ganahan ko diri manili guys na ana dala ko kay kuan man ni siya god kanang exercise na lang po. Sige lakaw-lakaw lihok sa lawas maano siya akong ginabuhat kada buntag na daghan kay ni siya mga sili diri dapita guys, mga pila ni siya kabukang nanurok wala lang ni namo siya giibot kay timon daghan nagbunga good sayang man po. Tanawa guys hala bahalag kuan basta kay mahinlo na gani diri dapita guys. Kaning uban ani guys kay mga dahon sa talisay sa mangga ug sa bugnay na siyang mga hulog na siya kada adlaw na siya daghan pero mas daghan karon kay mura man ko daw nagibagyo gahapon diri daw ito mo sa kanang unsa na ulan-ulan nga hangin pagyot kusog daw kuno kay hangin kay gahapon din so guys padulong na ko sa kong loto kay kita tanaw na nako loto na ba wala pa man dahil siya nihubas guys so magdaog sa ko pa kaya po sinandaga nagsagbot kainit na lang daga nagsagbot maning lidauban
daghan kay sagpot. Gitan ang ako ang luto nga adobo. Tanganan na siya na ako. Kuan guys. Paminta. Kanang lisod. Kanang dahon. Ano siya butangan. Butangan na to siya mantika. Para lamig siya guys. Tapos isagol na to ang ato ang atay. Ulahin na ko na siya gibutan guys. Kaya kung imuha mo gano'n siyang dunganan o lata, mugahi mo niya siya munang half cook ra ang pagluto ani atay kaysa para humok siya kaunon. Luto na akong rice, magukad na po. Kaya mamahaw na sila. Ang akong amo, kaya kuha na siya. Majuti na. Nang magsayo ko luto today guys. Kaya paano na ko ang akong amo. Ang akong uncle. Pura ko na siyang paryente guys. Narak ko din sila. Ready to eat na ni sila. Sayo kay ko nakaluto ani guys. Kay sana alas 5 padaan ka pinagkuan ako nanili. Tapos nagtakang na ko pamahaw niya, mag-prepare na po baonan ni Uncle. Mayroon na siya baonan kaya nagkayat naman naman siya na bahala mubutang sa iyang sutan. Kalamis akong adobo with atay. Kaya siya pagkaluto guys. Uga-uga. Ito na siyang daganong pagbutang kay iya maning kuano. Pambaon niya panood to sa kong angkol. So kayo wala na po na ako siya gihulot kay para mabilan mi gamay. Ready to eat na. Puna to ni na pork and beans. Mura ni among sudan pamahaw. Duha ra ka plato akong gibutang kay sana ito ang tikman ang atay kay hapkok raman ni siya pagkaluto. Lami kay ni siya guys. Lami na ikaon pero unahon sa tunako ako ang trabaho kong tiwason ako. Dagan kay bunga sa bugnay no. Ready na sa
Guys, limpyo na kayo ang akong siligan na human ra gyud. Tapos ganiha ko tindaga ng dahon mura ko malibog unsa kong buhaton sa kadagang sa sagpo kana dira guys. Dira wala pa na ako nasiligan, unya na lang. Tapos ang gidauban katong dito guys, dito sa na ako suligan ugma na hinahinay na daghan kayo kuan bunga ning wugnay unang iyang dahon na ni magsige kahulog din kapita. Limpyo na guys. Tapos manan ako kuan sulod na